RMN Drama presents Kuwen Ako Ang Pasultihon. Matagtaw ning ibabaw sa kalibutan, lain-lain ang panahon sa kinabuhi. Sama sa usa ka tawo nga naggilak-gilak ang sinina. Matod pa ni Ate Press, Dili tanan mo kilak, bulawan. sama nga nagtuo ka nga naabot mo na ang kinapungkayan sa langit. Pero matod pa ni Ate Press, Ayaw ipa ang piso, samtang kini itlog pa. sama nga doon na kay gikawilihan ning kalibutana, nga matod pagihapon ni Ate Press. Walay kapuslanan nga hilakan mo pa ang gatas nga nausik. Kuwen Ako Ang Pasultihon. RMN. Hi, hello, kumusta ka mo? Yan sa inyong alagad si Kangin Trifon Morales at then may partner ka pa na ako di si Juan Ditayat. Kumusta ka mo tanan? Inyong alagad si Kangin Trifon Morales. Asap pida, always say a prayer mga kaigsunan. Kumusta ka mo tanan? O, gilabi na gid akong i-shout out sa makadiyot no katong driver nga akong isakyan di kanina naminaw ganina to sa DSWHP o sa kang attorney Rafael Banyok no o sa tanan mga drama usab nini. Gato ni Jofrel Katayo nga nagpuyo kini sa Gihulngan City. Paisanom din ako Negros Oriental, no? Si Jeffrey Catayo, sa ka-driver dia sa Amistad. And then nga to sa kong gagaw nga si Rigor Liamido, nga na mapuyo karon sa Isla Manganan, Lapu-Lapu City. May papaminaw, do Rigor. Okay. Liamido. O sa mga Liamido family, sa mga Pinya family, and then Salinas family nga ako na na-meet yun. Nitog day sa kaduminggon, tambong ko sa pamay sa kong pagmangkon ni Gail og ni Vincent. Umaabot na magtiayon. Okay. Thank you and congratulations kanin duha. Gail and Vincent. Umaabot nga magtiayon na gyud. Okay. Bueno, ang suwatan po ko itong hatagan ng pagtigad no, pinadaan kinis usak ka babae nga patago lang sa nga Donita. Kinigibatan ng duha sa radyo ni Ray Arellano. Kaya na nga itong Cinder si Donita. Kina akong problema bahin ni sa kumbanang nga sukad nga napakong o kusog limtano naman ambot tinuyo baka ni niya o may natandog lagi siyang utok o unsa ba. Kung nga na problema ko ani, ingon manggod ini ang mga paghitabo. Ay, kakapo ining manglimpyo ta. Ay, Oh, kinsabi ng hipon tuwi sa ako mga gamit. Ahak, may pwede ka ba? Asa ba to? ay, naunsa naman Ah, sa sado! Gabsun. Gabsun ko ba kang liog ano? Namundak naman sad, pasingit gud kay ni tawhana da. Oy, Emilio! Asa ko mga putang na ko nire? Mahurot ka nagkagubang mga butang diha. Ikaw sa'y gubon ako, ha? Kinabtan ako mga putang nire! Unsang butang nga, oy? Oh, ang ako martilyo wa diri, ang gabas wa diri. Kinsa may nang hilabot sa akong mga butang diri, ang akong screwdriver wa diri. Ha, di ba? Mingon ko ninyo nga, kung mo gamit gani mo sa akong mga gamitonon, ipang-uli ninyo, aron di ko mo bahog pangita. Labtikan ko baka ng itlog ni Mumilyo sa aron mahilom ka? Ha? Oo sa inumdom. Nalimot ka nga din imong amigo nang huwam ni mong martilyo? Ha? Kaya ko ha? Awa ka ra gyud. Di pa man ta katiguang milyo, oy. Wa pa man ta kag Alzheimer. Limtanon ka naman kay stanan. Kinsa lagi ni ko ha? Sumakin sa imong gikainom gahapon. Ininom ni ko gapon. Kaya words aning hitabua. Nalimot kang taliyo nga ni anhi nimo dinhi gahapon kay nang huwam og martilyo, pero gipahuwaman tuod nimo, pero imo sang gipagastog inom. Nalimot ka na. Inomdumi ko no, aron di ko nalabti ka ng itlog nimo. Tay sa ha? Inomdom na ko day. Askang lawgawa ko day eh. Naaga na ito yung ipadang siomay. Sa sumay. Siomay ba? Gikas tisa, ha? Wala ito ni mo gikuha day, taon? Nayabag naman ko. Nag-ingon day ka na ko nga may dang sumay si Paritalyo. Wala ko mingon ni mo? Wa, oy, pataka man lang ka. Sumri ito, kandahan ba ng kinabuhi, oy. Si asa, oy, asa di ay. Oy, diara, ay. Dirim-rim na akong butang sa akong tol. Ay, napanos na Oh, dara, Anugon kayo, bisang daot na, kanan. Uy, panos na ng
Sus, ambot lang gid nimo eh. Giipon man nimo sa mga tulos parawa ka. Gitay ang siomay, oh. Nalimot ko sa buhaga. Kanalang rin eh, sa gitayan. Hutda naghab-hab milyo. Nanimaho na ng lansang. Hoy, kakidort, may anit, pre. Pindot kape! Tuyo, amor, al sol de la mañana, mirando el río. Mari? Sus, grabe kay Mari. Uy, makasapot, maka-high blood kaayo. Labo nga good. Nga naman na, Mari. Nga kabata pa ng parimilyo, libtano na kayo. Ambot lang na niya, Mari, eh. Sukad lang siya napakong og kusog kayo, no? Katong pagsakay niya sa jeep, no? Wa na, gyud na ka. Kanang limtano na gyud kay siya tanan. Ambot, pero kadiyot naman kitong pagkapakong gud niya. Nga naman, Mari. Ay pagsakay na mog jeep, nagdaggan pa mang jeep, kay daghan lagi pasahero. Inilugay na. Mauto nga bisag nagdaggan ang jeep, lagukod mi. Siya may naguna. Nya migukod ayon ko. Unya karon Mari. Kalit bang ni break ang sakyanan? Di nalahos ko dito sud. Oh. Nya siya may gauna. Di ako siyang naduso dito. Napakong magmaayo pero kasag yung kusog. Napakong intaw. Uy, sa ato pa, Mari. Ikaw din mo nagkaingon nga napakong siyag maayo. Oo, Mari. Ug mo to'y hinungdan nga murag limtano na gyud na siya. Wa ba ka na siya maamnesia pagkapakong niya, Marisa? Wala mo panguntan ako kinsa yangan, Mari. Nalimot sa kuana. Ay, ikaw day mo in-amnesia, Mari. Oy, Bungot ko si ito eh. Oh, dugay lagi ka na uli. Di ba alas 5 raman kutob imong trabaho? So namang oras sa alas 7 naman. Nalimot kang kung alas 5 rin mi ko tumron. Wala no. Nalimot ka? Kinuok ko ni Momilyo pag sure, uy. Nalibot ko, day. Ay, ambot ni Momilyo. Kao na dito. O sa'y sudaan, day. Ambot, nalimot ko. Bungo sa ito'y pagkakidort, pre. Ay, kakapoy ni magsunod gis agi. Ay, paita ni tawhana. Ay, bisag asa lagi ipamutang ni iyang mga bulingon. Huwag yung katultos, butanganas, bulingon. Saong ko man ni tawhana, kakapoy. Day! Sunod. Kita ka ako ay glass, day. Dito sa may TV. O naman dito sa akong gibutangan. Anta? Kuhan ba? Wa ka kita sa ako ay glass? Ha? Anong gilabtan to ninyo? Nga umto mo hilabot ninyo? O gilito kuhaan ako? Di man to magamit ninyo. Kay dako mo to grado. Ay, ninyo gilabti ako mga butang lagi. Kay bawo na ka nga. Mabawot ang pangita kung asa ninyo gibutang. Oh, tutok man ka na ako. Tutok man ka. Oh, ano ka? Ha? O ano Israel ba ka, ha? Suko ka na ko? Wa ko masuko, oy. Wala ka nung isi ba ka, ha? O sa may gibuangan ka na ko? Ay, wa man. Kunya ka nung isi lagi ka? Ha? Gisapot kong pangita taos kong eglas. Nya, ngisi-ngisi lang ka niya. Unsa dili among gisulob dili na kaya. Ha? Unsa dili tawag ana. Dito ni eglas ang umugsulti nga ni Arsa Didi. Ika! Ha! Twe! Klaruhan na dong ha, kay basig nalimot kag kinsay imong asawa ha. Unsa nang? Nang karon balik diri kay nakita ko ng itlog mo. Balik diri, balik. Ima sa shot. May doyong niya, may tarzo, no? So, ditsum na kang doyong. Mana, oy, mana. Imuha sa shot, ya? Imo Una na, kang anta. limot ka, imo mo na. Ano? Ako din, eh. Limot ka. Ikaw, uy, kapot sa baso. Be, atong... Para imo ni, limot Be, ka eh. patungab ba ako, be? Kaya imo mo nang ikup tag baso. Ito ka, yun Yeah. ako na ka. Ana. Sunod eh. Imo kaya po na. Ay, ikaw na saan, eh. Oh. Lagi na, kalimot ka. Taga, Kata. Larga. Uliro ka may. Okay. Taga. Like strangers, that's what we are. Darling, how can lovers pull apart so far? Like strangers, how could it be? Only days ago we loved so tenderly. I love you, truly I do. And I hope deep in your heart you love me too.
Let's forget that we've been angry. Let's be lovers like before. And try not to be like strangers anymore. Let's forget that we've been angry. Let's be lovers like before. And swear not to be like strangers anymore. Biliba na gano'n mo, pre. Iba talaga ng mga tiguang na tapos ini. Pero ikaw, Mga dito pre. nagkikanta mga kuwan standard. Nindot yun ang standard, pre. Oo, Nindot karaan. sabagay, sabagay. Papan yung katay, pre. Wana, Ngiga. sobra pastaya ni nga kuha, pre. Pre. Palain ta, pre ba? Ang saman? Pari ko tago na ako. Panima ba, pre? May butas ng baso, ha? Ang sobra mo kagkalip-tulipon na nakukunan na yung bags ko papoy. Mura mo sa hubog na ka. Pre, maka nang uban hubog nga hapit na talip-tulipon. Unsa ka? Bawal ba kininawa? Bino. Bago kay ginanawa, bino, kuhan ka ng sigarilyo. Unsa Pre, ka? pre. Karoon ba dako man yung kag sweldo, pre? Ha? Gamay? Dako kag sweldo. Gamay ang sweldo, eh. Kuha pa kag motor, pre. Gamay akong sweldo, gamay. Kuha pa kag motor, pre. Grabe, di mo ka ba ito? Oh. Gamay. Matsyat sa okay. Gamay mo to. Oh, syat. Oh. Di, mag-o. Syat sa What? Matsyat, pre, buha ka. Sa mga Dako mo kuno kag remes ni Mari, pre. Ha? Oh, mo na lang. Mo ba? Dako lagi pero kay nalimot man ko. Ha? Oh, muli mo, dako di ay. O pre, ang retabo ko pre, ibes nga mao og alas 5 ba. Oo. Nalimot man kung alas 5 madaya mong nasira sa opisina. Nagsige pa mo kong trabaho dito. Mao nga uli ako usahay, dugay ko maabot sa balay taon, hapit ang mga alas 7. Kay mo file naman taon ko overtime, nya sige mo kong kalimot. Sige lang po kung overtime. Di ako'y kausap rin. Kalimot ko nga dito Mumbai, dito ko to. Nasirhan ba ko dito ko sa opisina? Nasirhan ko. Pastilan, pre. Lagi, pre? Kagod, pre. Pero, pre, mas mayo nga mukuha ka, pre. Ha? Nako, pre, mukuha ka kay... Nako, kaila, pre. Manager siya dito, pre. Manager, basta ako... Si Lito Umay? Oo, Lito, pre. Amigo. Problema, pre. Basta ako yung mo-recommend, pre. YCI. Kuha din, wa na requirements, pre. Pila apla ka dito sa mga pilapanan. Aha. Manwa na. Madaanan yung motor. Mo makakang motor. Kumaoy, mabida sa... Wala problema. Pero, apa kayo lisensya? Ang butog na nga ako yung lisensya, pre. Kidot ko nimo. Mutana sa ko ako asawa, pre, ha? Kay gwapo si Blanco sa chicks paborito. Naunsa ka mo kuha kag motor? Pakuhaan mo ko partirso day. Taon, ha? Ay, wa mo na kung nuy hasol. Suod man yung manager. Why CICI? Wa ko nuy hasol. Lisod-lisoron, pero problema lang. O pa mo kay license. Sa mo pa lisensya, oy, nayabag mo na ka, oy. Unsa itong gigamit yung pagkuha sa kwartang nimong naikang gipada, ha? Gipangayuan kag valid ID. Imong gipakita. Unsa na ito? Driver's license man to. Ay, no, dito na ako kuha ang Aldo mo galbot. Naunsan imbot ko na. Aba di Amelio, oy. Duda mo lang daan ng imong kamalimtanon. Ha? Limot ko, day. Uy, nga nung duda mo ka. Nalimot ka nga naaday kay lisensya. Pero sa gisultis imong kumpare, terso, wag yung ka malimot. Pasensya na ka day, ha? Limot kong sulti ni mo. Sulti nga unsa? Nga kining akong pagkakalimtanon ba? Magtukar-tukar ni. Ikaw ba? Nganong karon pa magkalisulti na ko, anak? Karoon pa man ko kinomdom. Ay, dirt. Ay! Nabalaka na may kuskahimtang sa kumbana tungod sa iyang pagkamalimtanon, mao nga nakahukom ko nga dadon na lang gyud siya sa doktor aron ipa-check up. Unsa problema na to, ma'am, sir? Ay, Dok, ako untang ipa-check up nimo kini akong bana. Mao ba? Okay. Gwapo man ni mo ba na? Itaw joke, no, ha? Unsa man di problema kang sir, madam? Napakong manggod ni siya, Dok. Kada bang pakong ba nga kusugid kaayo, nalumping gud ang atop siya pagkapakong niya. Oh,
Ginoo ko. Kaluoy day taon sa. Mao gyud dok, luoy gid taw kay akong bana dok. Dili. Ang jeep. Pero sige lang, ha? Ato ng tanawon, ha? Ato sa nga ipasitis ka ni mong bana, misis, ha? Aron na ato ma-check up kung unsay kahimtang siyang utok nga o ba ko ba kini damage, no? Balik lang unya nga ni, kung na ang result, ha? Pero dok, di mo check upon di ay ang iyang di mo tanawon? Oo, tanawon na to. Dali, sir, ato tanawon na mong Emilio, shit lakaw na ay. Tuol dito. Sir, dali ka atong tanawon na mong sir. Asa man ani nga sir kining busog sa taas. Di man madungog, sir. Dali ka rin. Ayo okay ayo Emilio eh. Mag-unsa man tangan hiday. Magpatuli ka! Hanggaw ikang dako da. Dool dito sa doktor, check upon ang uni mo. Oo. So, Dok, unsay tan-aw nimo sa kung Dok? Well, may pagkapatok. Madya ini mong sir. Mao lang daliday ka mapakong unya. Ubanan sa pagkadanghag. Mao nang mapakong gyud ka usahay. Unya, akong nakita diri sa imong daghan man di pod kag pahak. Posible, kadaghan na siya mapakong, no, Mrs.? Okay. So, wala ko nakita din nga lain, gamay mga sambad pananglitan, no? Bagoong naalim. Mga uwat raman mga pahak ra ni puros. Huwatun lang nato ang resulta niya sa iyang CT scan, okay? Naglibog ko kay ang resulta siyang CT scan okay man matud pas doktor. Pero nganong permi man ni siyang malimot? Di ba kaya tinuyo sa kumbana sa? Nagduda na gid hinuon ko. Mao to ako gid siyang gipasagdan. Unya na shock na lang ko pagkaugma ana. Ngiga ko, ti motor naman lagi ka dong. Unsa man di ay. Ang ano dai wa ko yangay dai ha? Ang ngayon man. Ambay na lang ni, naanatay makita sa atong hiyaguan ba? Mausad. Nakumpleto na gid na. Unsa man di ay. Do? Mga rehistro ana. Ay, kumpleto na ni, oy. Pero unya pa makuha ang original copy ning impas na. Xerox ang ning gihatag nga. UR o CR day. Utang biya ning ato. Unya. Onya, wa pa man na plate number. Sige lang. Magbuhat na tag temporary nga plate number day. Mao ba? May kay nakakuha ka. Ako man gipabuhat ang Alex kanang nas Ramos ba nga mamuhat og ganang plate number nga temporary lang. Lakas ko tag back up. Nya suod man sa ako sa nga manager. Gipakapim kayo nito katong panyawan nga said panyawan kong timix. Ang kape nga bitter nga makapabetter. Dahil bitter nga makapabetter. May better ba? Sa deda. Better. Bitter. Hala no. Kayo. Kung mao na nung higa ni Baritir Suday no? Ay, oy. Pasalamat bitaw kong pretirso. Ako yun i-break in na. I-break in na ako. Nakita na ko sa panagway sa kumbana nga lipay gid kaayo siya nga nakamotor siya. Pero ang tinuod ako may nabalaka kay nagduda lagi ko anong iyang pagkalimtanon ba basig mamabay ning kanahan unya gamiton ding limot-limot. Mao nga ako lagi siyang giobserbahan. Unya. Oy, Emilio kadiyon sa paglakaw oy. Ano day? Ayaw sa lagi. Ang ano an? O sa day? Asa day ka? Ako i-break in ng motor. Kaya mo may sulti yung manager nga. Kung bago galing motor, i-break in. Kinahanglan break in nun ko no. Break in on. Oo. Kaya mo gisulob? Libre di day. Danis motor, jacket, helmet, knee guard, mauna siya. Okay na ni, kompleto ni tanan. Kumpleto? Kuwang man lagi, murag kuwang oy. Ha? Sabi nakakuwang day. Nag-brief ra man ka. Wow, man ko kakasunit. George, nalimos ko to eh. Ginoo ko. Naglagot ko nga nagkatawa ko. Usay makaingon ko nga murag di sa tinuyo. Kay imposible mo gawas kas bahay nga mag-brief ra ka. Unya nag-jacket. Hanggaw di ba? Mura sak di tinuyo ba? Unya. Asa naman ni Smilio Ni adto makaglayo ato yung break in. Mare, Ay, asa pa rin milyon, mare? ay to apre ay nag-break in man siya sa motor. Asa man siya? Tug asa. Wag gyud magsultik asa siya paingon. Uy, nakinahanglan ba ka ng lagyo ang tuwa na pre? Mare,
Kay break in kay ba yung motor basta layo, break in yung may motor na. Mao ba? Oo. Hala, uy. Hala, no, basig na ito'y angkas ka babae ang kanahansaw. Asa na ito naabot ron? Ha, ganina pa itong buntag yun. Unsa na gudong rasa? Mo ba? Oh, nanay. Pre! Pre! Hala, oh. Tinuod ay. Luya magnaong. Naglakaw naman lang lagi. Asa na yung motor nga iyang gidala? Yawards na. Pre! Kaya pa lolo pre, di. Luya. Tenso! Ay, Di ikaw, oy! tasa, oy. Ang nga, oy. Naglakaw naman lang ka. Asa na yung motor? Ha? Ako, kining, ay, problema. Ano yung problema na ko rin, pre? Naglakaw lang taon ko. Kuhan, pre. Ako mo kong i-break in, pre. Nya, nalimot ko nga, pagsolidaan din na, naubsan mo gudi ko, pre. Masip. Nya, dako, matong motora taon, di ba dagro yun? Gibilin na ako, pre. Ito ko gasolinahan, kaya nipalit lagi taon ko sa galon lang, kaya para masudlan lang gasolina. Unya pre. Nakapalit taon ta ako, pre, gasolina, pre. Nalimot ako, asan akong gibili ng motor. Okay ko na yun, pangitao na itong motor na eh. Kaya nakakalami ni mo tampalaw mo na, ay! Mo na among problema ron, kay wag na mo makit-iog asa ng motor. Unsa man taon ni namo, uy nalimot man siya asa niya gibilin, di ba? Aha kay tawhana. Unsa mo buhaton ani? Ang ako ugwa na ang motor dito kay gikawat na. Unsa mo buhaton in taon ini, uy? Unsa man og kamang pasultihon? Donita. Hello, Ate Pres! Good morning! Ma'am, good morning! Cordial, may adlaw. Salamat sa tanan no nya sa tanan ngayon nga nato makaigsunan nga migamit na sa tuang sediment permanente gina sed panyawan coffee mix. The best yun kay na natong imnon kada buntag padung tas trabaho kay nindot kay na ang kanang mga diabetiso na pwede gyud mo minom kay wala po tayong sugar mao nang pait-pait gamay kay para man na sa mga masakiton pag diabetic nga makakape mo bisan og nduna mo gibati nga taas inyong sugar. Ate Pres! Okay, yun. Pasalamatan ako ang tanan. Nga nagtumar, nag-maintain ka ron ng Sed Pandiawan Herbal Capsule, Sed Pandiawan Herbal Capsule with garlic, Sed Pandiawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, kolesterol, katutaas at sugar. Ayog si piyata, katulos sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, kung nakamukaon sa ibang pamahaw, inom na daan og sa kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Inig pa di uto ni mo, maog gihapon. Sa gihapon kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule, imong imnon unay kamukaon sa imong paniudto. Maog gihapon, inig kapi sa di pang kamukaon sa imong panihapon, inom na sa gadaan og sa kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Ug alang yatong na problema kaayo sa kidney ug UTI, di na mo angeng mabalaka or mahadlok ana. Tungod kay di na makapaalibyo, makatambal, makaayo, aneng atong gibati bahin sa kidney ug UTI. Kini mao ang Kogon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney ug UTI, inom lang sa Kogon Herbal Capsule kada 4 ka oras. Ug kung okay na, usa na lang kakapsula sa Kogon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney o UTI Kogon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. O sa tanan na itong mga kaigsunan nga migamit sa tuwang Sed Liniment Oil. Thank you. Yung kayo niyong tanan nga kamo ang nagimog number 1 sa Kabisayan ug Mindanao sa Sed Liniment Oil nga pinakadabis atong panuhot pamahol para kit sa kalawasan varicose veins katul kuto sa kabataan dysmenorias kababayan na natong dapi magsakit ato na nang haplasan sa Sed Liniment Oil mga driver mga haplas tag Sed Liniment Oil inig abot ato sa bayo magpahaplas ta sa atong asawa kaya ang kanang mga gamay nga haplas sa atong asawa kanang ilang mga kamot tambal po na sa ato ang mga kakapoy pero Sed Liniment Oil ang gamita nga anhara mapalit sa butika di ba kayo gili? Butika na gyud. Abi nimo gams. Kini si akong diha sa sitio binayakan Balirimoso na oksidindal sa mura sa Dr. D Taxi. Oo. Sa butika gyud sila mo palit gams. Adi. Oo, sa butika. Kami butika gyud ni. Unya, ala to sa amigo gam si Roy Larigo o si sayang misis nga si Marites Alista. Si Roy. Oh, na.
Sa butika lagi ni sila mapalit. Buti ka bitaw. Oo, gilingigay. Labi na yun diha, mangigala sa di Dajil Gascar. Aha. Ni Baby, Pieces ni Bro Sinon sa butika, gini sila mapalit. Busa mangigala, mapalit ta sa sidli ni Matuil. Abi na kita sa butika. Di kita mapalit sa gawas. Butika, mo na gina importante sa butika kita mapalit. Aha. Balik-balik ko na gina. Ah. O di kali sa Facebook na lang, bisitahin ninyo ang page sa marketing. Niya-type ninyo ang Panyawan Herbals. O ayaw kalimot, nga i-like na to ang page mga igsoon. Like yun. O niya, makita dito na ng mga genuine seed marketing products. O ang mga Panyawan products seed marketing, mapalit na to sa Shopee na sa Gabs. Shopee! Sa Shopee butika. Daghan kayong salamat. Din, mo din. Bang! Thank you! Mga listener na itong mga habal-habal driver diha sa kanangtaan ka series, no? Kanimo Louie Antipala, RG Magsukang, ingon sab ni Ate Juicy Ampuon. Salamat kayo. Nga doon na sa ikanang na ang mga listener na to din hilapit sa Sintro Talima, Olango, no? Rose McCartney Gailan. Ingo, kung tingali ka ng fancy nga Elizabeth si mo mama kay na may Paul McCartney ikaw Rhodes McCartney lang ingon sab si Cyril Amit ingon sab si Sir Budoy Ayeng o Adrian Ayeng ayo ko makalimot ha mga estudyante pa ka mo si Cyril Amit sir nabaw ko nga busy ka tungod kay mutabok pa ka kay imong klase sa criminology di Amanda Pedrizal Palapo City sa dili pa ka mamanggikan sa inyo pwedong sa eskwelahan o mga ligo og sayo gamit ang celebrity Kojik Beauty Soap kaysa ako nang ingon kini atong sabon dili mo para lang kani sa mga kababayan nato sa mga laki no so magamit ato celebrity Kojik Beauty Soap ano binyog dunay katul-katul murag dry skin ang imong panit murag dunay pugis-pugis murag dunay up dunay pa kay blackheads or whiteheads ang imong naong gamit sa celebrity Kojik Beauty Soap tungod kay dunay kani mga sangkap nga glutathione papaya extract natural moisturizer. Ug ako nang tuman lang yung request ha kay naa naman gyud sila gulyat nga i-shout out mi ha sa kuna ko'y pasultihon. Salamat kayo. Thank you. Okay, Ate Pres! Okay, ang sender na to kadugad-lawa. Si Inday Donita, Ate Pres. Donita. Problema ani ang bana, Ate Pres, kay Yan naman. limtanon kay Ate Pres. Limtanon? Oh, di kuha silang motor, kay break-in lagi ng motor. Karon nakalimot siya patubil. Ay, ang gibilin ang motor dito. Nagpalit siya gasolinahan. Karon pagbalik niya, naglipog pa siya asa niya gibilin ang motor. Hangtod karon wa niya kiti. Ha? Wa siya nga asawa. Siya tabangi ko pangitas motor day asa tripita. Pila ba edad ani niya? Bata pa biya siya, Ate Pres, bata-bata pa. Di ni siya Ganun tiguang. na naman. Ambot lang kay lima ka kuha siyang motor niya. Sakto na siya sa gear ha, helmet, tanan, jacket. Nya way gasolina. Nya kanang di way gaso. Wa siya makarasunis. Nag-brave pa siya ni gawas. Kamay, grabe hapon. Alo-alo ni bata siguro. Ambot lang no. Grabe hapon pagka. Nya may taga ng Alzheimer na siya. Wa ka. Bata pa siya Ate Pres, wa man siya Alzheimer. Oh. Oh lagi. So sa Sakit kuno ani problema. niya. Doon na dali sa diferensya sa Na panguto. base no, napakong ko siya Ate Pres, napakong bagusog kayo. Kung ano, no. Ay, ipakong lang sa usap para maulian. Be, pangutano to sa bina. Ang sabi ko, papakong, bam, kaning mapakong ta, ipakong balagusam para mulian ta. Murag Na, nakarelate. babasa din sa Bible. Murag nakarelate ko na ito reagol na ako. Grabe kay ko kahingalimot kay kadagan na kay ko mapakong. Hinumdum ka to nagsiyota dito sa Naga silang konsehal Alex. Ah. Nga ikaw maguna ko magdali ko kay mag-makeup ako sa stage nakalimot ko nga ang putahan bildo. Ah. Niuntugog ko. Oo. Mao na nga, murag nakarelate ko apan sa ako nang giingon kanang na ang Ang sabi? kining iyahang problema din kay kuan siya. Muna pag-iing noon nga punto medikal o punto espiritual. Masuayo atong pangutano ni Dr. Obra ha. Kung unsa nga ano ni siya. O kay kanang mapakunguta kanang ako katong napo mako katuig diha sa ospital nga reporter no. Kanang ganing na kanang mabangga na motor mga crash ang motor kanang na ang moingon mo kinadayo ng wala ba siya ni murag ni suka kay kanang mauyog gani ang utok gulyat nga kuan man kanang basta mauyog gani ang utok kuan man ka kanang mga singan ini matayog ba ng utok niya mo nang hinungkat nga mahingal limot pero katong ako nabanggaan man jud ko 1979 nabanggaan man jud ko og kanang sakyanan so kada adto grabe kay ko kahingal limot ang karon sige pa ko kapakong muna nga at katong doktor wa man sa detalye diri gulat ko nakabalik ba sila sa doktor. Aha. O man ko gibot ang pudro nakabalik ba sila sa doktor og kanang na ang usay resulta sa CT scan no ug kuha bang resulta nila aron ta to mahibaw-an
kung kanang naayo ba siya sa iyahang sakit o doon na ba diferensya kadtong nga doon na ba damage wa mo gud detalye dire pero siguro ang yun ang doktor kasi nga na itong Cinder Donita. o siguro yun ang doktor aron sa ingon maklaro nimo kung doon na ba diferensya doon na ba siya sakit doon na ba siya gibati no kay kanang na ang importante kay uman ka na unya og ari po ka sa kanang na ang punto medical man to ari po ka sa punto spiritual Naday anak lang sa ato din ni sa Ginoong Hesus ni ani ako sa mga masakiton Aron kay ipakita mo. walay tao nga way sakit nga kinahanglan doktor ni ani ko sa mga masakiton kay magkinahanglan sila doktor but pasabot ang pag-ampo diretso kay si Ginoong Hesus gibantog man nga mga mananambal kaysa naay mga pagbasa gani Ang iyang giko, ang pakong man. Asa man makuha niyang pakong? dana na siya. Dana na siya. Kay kanang sa ko nang gingon, mas gabi ba ng unga mapakung ka kay subang parte si mong lawas. Una nga, una nga. Uy, kani si Bambina na pakong manino. Okay, tao ka nang makaingon ko nga sakto siyang malimtanon. Pero dili siya malimtanon siya sa mga kwarta niya asa ibutang. Bayot! Asa ibutang ang kwarta sila pangita. Pero sa iyang mga crush, mga uyab, di gyud malimot. Bisag dugay na kaito yang uyab. Di gyud malimot. Di gyud malimot. Unsa to ate pretty man mabate. Di mabati. Unsa to? Oo nga rebe, ako diha. Di ba sa mga kwarta malimot, asa ibutang niya. Pero sa iyang mga uyab, Security guard ka to. Oo, mga gwardya. O pag siya malibot Di na siya tungan sa malibot. iyang amigo nga security guard Oh, tibuog. itong yung gipakatubog sa ila. Oh. Di siya malimot. Katong nangayog gyud sa punig 20 be palit Oo. noodles. Dili Di ko siya ay malimot. Di malimot. Oh, Mga totoo. laki di malimot. Atong balikon ang papit ng orasa. Balikon gay. Mateo 9 versikulo 12. Ang nakadungog si Hesus kanila og mitubag. Ang mga tao nga walay sakit wala magkanahanglag doktor. Kundili ang mga samasakiton ra. Nga masakiton din niya habang. Doon ko niya. Sa kanang yung punto medikal o punto spiritual. Okay. Kay wato sa doktor, wa may siguro. Ari siya dangop sa pag-ampo, labi ng Ginoong Hesus. Kay mato palagi, ang atong mga pag-ampo, kitawag mo kanig doctor of the soul. O ang atong mga doktor, kitawag ka na sila doctor of the flesh. So mga ni mong buhaton, aron magklaro dyo kaayo, kay larabay usahay nga mga bation sa tao, ate pres, dili mo ipikto na yon, kung dili mulanat pa og kanang unsayan ini, kanang mulanat pa og mga dugay-dugay nga panahon. Amo tinuod bagel, kana kuno labi na ka nang mapakagiro, na kuno iban na result after 20 years. Sinuloy. Oh, mura. Doon na. Ganun na. Sa mo. Mas baka niya. Yang ida mga trisi. Pero wa magpa-incheck og rabies. Wa. Ay! Dito ni Picto hapit. Pagkat guwang na. Senior citizen na siya. Doy? Oh. Ngano ka na, no? Ay kato na yung papa ni Lulog to Brilo po dyan sa bato. Ang among uyuan kanang ang namatay siya dito sa Manila pero dili man maoy sakit padung dito dili man maoy nakaingon pero sa dihang di final gyud sa doktor ang resulta ang cause of death usa sa mga rason nga kuno napaakan man isang iro mga 20 ka tuig na nakalabay di ay. ning ana mo na nga to di magpalain kita ate pero sa pag-record ito ani no kanang katong nabati ako ng bunta nga may taliwan si Mr. Fred. Oo, kanang kanumdum ko maruman na si tigdakop gilbitin. Kunay dakong bitin. Kunay ako ang giingon dire nga usahay dunay mga balatian sa tao nga dili mong gud madiktaha unsa na makan madiparahan karon dayon mula na Dugay pa. ipasiguro ang doktor kung unsa gyud iyang kahimtang kay wa man dili detalye si mong suwat ang resulta sa CT scan nga ginhimo og sa ako nang gingon abag pud taari pud sa mga pag-ampo kay kanila nga mga pag-ampo gitawag kani doctor of the soul kay nga mo doctor of the flesh to am dito sa taas ang final adto man tatanan ingana lang buhata ha kay kanang naang lain man tong may maning gulyat pag gumilang hisgot nga si aning Fred Montita nga atong pag-record kasi ako naging gulyat doon ay mga balatian sa tao dili mo tumaw karon dayon Di tinuod. lain mo tong mutaliwan lain mo to kung nakita nga namatay gulyat Man. after 5 minutes nabuhi og balik Dahil mo pala dito na ba Kuna ko ang puzzle.